Ang ikaapat nga pulong gikan sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 46 o kini makita usab sa Marcos kapitulo 15 bersikulo 34 nga nagingon, Dios ko nganong gibiyaan mo ako? Si Jesus direkta nakigsulti sa Dios sa ikaduwang higayon. Akong nakita nga kini nga pamulong nga labi kalisod nga ipamalandong kaysa sa uban. Kinahanglan kong musandig sa akong lingkuranan, ibutang ako mga kamot sa likod sa akong ulo, ug isentro ang mga pulong sa dugay sa panahon, o hunahunaon ang mga pulong sa dugay panahon. Kinahanglan ako nga hunahunaon pag-ayo ang mga pulong. Nga, ngano nga gibiyaan mo ako? Busa, naghimo ako usa ka gamay nga panuki-duki o pagbasa, ug akong nahisayran nga kini mahitungod sa matubsanon nga gugma nga kanunay nga nagiusa kaniya sa amahan. Giisip niya kita sa kahimtang sa pagkamakasukihon. Hangtod sa punto nga makasulti siya, hulip ka na tugikan sa cross o Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? O gibasa ko usab ang Salmo 22 nga adunay linya nga nag-ingon, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Mao nga medyo lahi ang akong pagpamalandong. Dili kini ang Dios nagsalikway kanako. Apan nga mahimo natong talikdan ang atong Dios pinaagi sa dili pagsalig sa iyang gugma alang kanato. Kinahanglan natong hinumduman nga si Jesus nag-antos alang kanato ug nakig-uban kanato. Kini ang atong mga sala nga naa sa krus. Ug busa kinahanglan nato mahibal-an nga ang Dios kanunay nagauban ka na ito og wala kita gibiyaan. Gihigugma niya kita og ipasaylo kita. Naghulat siya nga dawaton sa atong kinabuhi. Ikaw, andam ka ba nga pasudlon siya sa imong kinabuhi?